Video mana ni? Video ni lang. Yang aku picture aku dah habis. Picture aku dah. Picture tadi tak apa tak. Pelayuk. Ini picture. Mana benda dia? Abot. Abot. Bih. Ayun contoh nanti mohon kan. Habis dah. Ini bah. Ay, atau minat ini. Darah nyana. Init man. Aku yang turun. Saya lecak. Anak man ko dili man. Kato man. Ha? Kato. Uy, alo guys, tutuba ako guys. At ako peti dili. At ako peti dili. Ada kita kan? Ala. Okay. Kita kan wala? Wata. Esa. Kita kan? Ayan, ano na? Ano sa tulungan? Ano sa tulungan? Salamat ka. Ano lang ha? Lecak. Di ba init, B? Dili. Parang init ang B. Uy, tutuba ka anak. Nina ba pagpag tao na? Wala pa ko ulag daladagan ko. Yeah. Kapag Nana no maapat Nana daw na dati. Hindi. Ulo ba? Ha? Ulo. Tapi init makanya ano na init ha. Ay, init na. Init naman. Init ba? Iwi siya no? Dapat straight. Bye-bye. Joke lang. Betul tak? Ito na may guys. What's up? Ini satu tadi, ini sila dia tu. Atap. What's up? Ito na may guys, what's up? Oh, masa ka ligo? Dia? Yang bibi guys. Oh, gulung kering-kering anda tak ada ni. Sambil kisah ni, kisah. Open. Hah? Open na. Hindi. Open. Hindi ito.郵便局です。お世話になります。こんにちは。はい、なるかすけ書き留めのお付け。ごビザで大丈夫です。はい、はい、ありがとうございます。助かります。どうも。ありがとうございます。Sambung balik Mereka panggil pelatihan tadi. Kalau anak dia dapat nak kita
Asa ko bomba? Anak dia, ay peragana. Ay sa peragana. Ay sa peragana lagi kay mudagan ito may bumbong ka ulit pantay ha. Okay? Okay guys, wala siya. Isakit pangalan mo? Wala rin siya guys. Yumi Rodriguez no? Ay jual ka. No, may green. Vlogger na ang tanan. Ako ang BB. Nag-vlog BB. Tara review. Hello guys. Ina ba hello guys? Alaga dyan ko dahil namin. Like kami daddy. Like na ko dati. Okay, let's go. Hindi ko kayo. Kira ka? Sige na, isa ka na makan. Sige na. Sige na. Sorry, wala tuyo. Hindi ko na. Hindi na ni bombahan. Ay, Unya na. Sabeta. Let's lagi. Skater. Ata pa tulong. Ito? Ata. Ikaw, asa ang gusto? Hindi. Hindi na, si Ludo. Hinay lang kay... Ay, uli dyan taron, balik ba? Hinay lang lagi. Yung pagkunitsua. Kunitsua. Naglaro naman tayo, nag-flying kiss. Tuto, di ka dagan. Ini dagan. Nanay oh. Dili, nanay. Ulo mo na. Lolo. Mag-jacket sa tagnipis nak, tara nak, piti init na naman ako. Itom na punta ni. Sige na, sige. Ano na? Diri. Oh, dia. Menagad dia. No, doon di man sila muuban sila ati nak. Ano di man sila muuban sila ati. Di ba sila ati bang di ba sila muuban? Ampun man ati ako tulog na pag man ako nakol. Yes man una. Nang ko una hala man ngek at ate. Ako una ba hala na ngek ako hala na ngek na dili na ko aning duwa. Hala, ang tubig nalimtan. Nalimtan yung tubig. Balik sa ta. Kuha sa ito yung tubig. At to dili abag numod ikaw. Gina, ayun na. Balik dito. Hinalas ikad. Hinalas ikad. Di tata mo balik diri ba? Hinay lang nak, kaya abunay nak. Nak, pag hinay lang nak, kaya abunay.
Ah, hinay lang lagi. Sabot na ba ita? Hinay lang. Eh, bunay ba? Wala na si Lolo na? Si Lolo, wala na? Nakaw na si Lolo. Natulog na siguro, no? Diba nato si Lolo dito sa gawas? Nagtawag sa cellphone. Ikaw rin, kuha dito sa tubig? Unta, yung sulod ka dito. Ikaw lang ulang dili. Oo. Bago po dito jacket nga nipis. Hey. Ina, mami, ay sa uwa, pagka nanangit sa mga guys, oh. Ako lang dili. Mga ta. Kapag ka, tubig. Dalalan ka, dalalan. Magawa pag jacket. Magawa pag jacket, eh. Naglaro na nira. Gilakan. Lab! Bi, ay sa bang ko jacket. Okay. Bigay ka. Ha? Lab, pa piti inita. Jacket nga nipis, bi. Di, nag-bike namin dito namin hapit sa agyaran sa train. Namilimta man naman tubig. Ina, mami, jacket nga nipis. Ha? Naka-jacket nga nipis? Oh, dala, oh. Dala! Kuha daw. Dara niya. Ay, pangit anak-anak. Di ba na nipis nga jacket? Nasa nipis nga jacket, mang? Oo, pero nipis ba? Kanang dili siya igang. Pumuhangin. Ay, nada sa taas. Kwasay mong helmet, nak. Pangit man yun, nak. Tanawa o, balibuon man na. Saan bang? Saan eh? Oh, patanggal ito ni mami, oh. Patanggal ni mami ng tag. Inita dito guys, ay init kayo. Init ba kayo sa gawa sa Bino? Sige pa siya pamansin sa dito, nagtawag ba, Lolo? Iya pang ipansin. Babayan niya. Babayan mo si Lolo, be. Pasod sa ni mami, be. Ay, dinari ba ito si Batonis, mang? Asa, tubangan ani. Tagasan na yung helmet, tagala. Yung sa pagsulod na sa imong ulo, di mo na masulod na. Tagal! Ah, tanggal. Tanggal ang baby ko. Pula lagi yung agtang, di. Yung agtang mo, pula, oh. Tama din sa kamera. Sa amin da. Pula wala. Pula lagi tro. Pula no. Ano ka na? Yay na. Tama balik. Pula? Ano? Ngatik pag yun kain. Ano? Oy! Ano? Ano do? Baby, ilis na ta. Ilis na guys.